Sa September ato usab nga ginasaulog ang World Ocean Month nga nagdala sa tema Montreal Protocol Advancing Climate Action ug International Day for the Preservation of the Ozone Layer. Nagkahiusa kita sa usa ka tinguha uban sa paglaom nga atong palapdan ang kahibalo ug importansya mahitungod sa kamahinungdanon sa ozone layer sa atong pagpakabuhi sa kalibutan ug ang atong kolektibong responsibilidad sa pagpanalipod nini. Isip inyong Regional Director sa Environmental Management Bureau Region 10, Northern Mindanao. Ako madasigon nga ipahayag ang among walay puas nga suporta sa mga inisyatiba, lokal man o internasyonal, nga mga kalihukan isip pagsaulog nining importante nga mga adlaw. Ang ato sa nga buhatan agresibo sila nakiglambigit sa nagkalain-lain nato nga mga stakeholders alang sa pagpanalipod sa atong kinaiyahan o pagpadayon sa malungtarong kalambuan. Kami komitado usab sa pagsagubang sa among obligasyon o responsibilidad sa atong mga katawhan sa pagpahiuli o pagpreserba sa ozone layer. Samtang gisaulog nato ang World Ocean Month, atong hinumduman nga ang kahimsog sa atong planeta adunay kalabutan sa kinatibuk-ang katawhan, sosyedad o ekonomiya. Atong pahimos lang kini nga kagayunan sa pagpataas sa kahibalo mahitungod sa kamahinungdanon sa ozone layer o sa paghimo sa konkretong mga lakang sa pagpanalipod niini. Mag-uban kita, maghimo kita og usa ka mas mahimsog, mas lingkod nga planeta diha sa hiniosang kusog. Makamugna kita og usa ka mahimsog, mas lingkod ug luwas nga planeta sa maabot pa nga mga henerasyon. Daghang salamat.